Central. Central lagi na. Oh, atbang na manggunda. Wetland. Water lily na pagdaghan na. Sa tuad ba ni gamit ba? Diri gamit eh. Diri bayad pa tag 30 entrance. Dito sa tuwa wala free ni. Ripon pa kag. Central na atbang. Atbang ra man guni sila gilibot ang dagat ra baya ato ang kuanani bunto dayon. Oh, dool ra kaayo. Oh, ya ba di tamu agi dire na, di tamu agi dito. Dari ta. Saka tabi tanang gyud data dire. Dato na kay dol-dol ni dire sa kuan. Beware of slippery. Slippery pa na nga sagbutan man. Murag man ni, di man ni siya mani lang. Oy, tagbot gini sa tuwa oy. Tagbot na ko ibot ni ka. Kanawa buntod, otro buntod. Ah, basig man na ginon nga. Kuan, chin-chin. Chinsin. Ang chinsin ay kuan naman to tuwaran no to sa kuan katong paingon may chinsin kanang katapusang train station ba. Lobo. Nya, immigration naman din. Kung nag-travel mi dito sa kuan. Nag-travel mi sa Chinchin. Nag-tour mi ba? Sunod man so ma-open na ang China, mga duta. Uy, sige am. May hangyo dito biyo para sa open gyud. Sandi man, sandi man kasagara kadagan ang sandi. Oh, sige kuyog ta. May kanahalan maragbilis sa saan man na. Ha? Visa dili man magkuan ra man dito sa immigration. Ah, one day tour lang, di ba? One day tour. Sige an. Kung ingna di ko mo auto kay mo chin-chin ingna gyud ko mo kuyog gyud ko ana. Ako ito sa una miles ni. Ay, bala na mga to, di tayo kaya. Hindi ko mana ko na. Kina ko nang mana ko din ha, kaya ko kanha oy. China, gusto ko China mo. Baba ako sa ano kanang siguro jud kog adto miles. Wa gukoy kaila miles luoy lagi nako. Wa koy kaila ako lang gini adto, wa lagi ko kaila. Pero kaya ganda ka gold pass immigration visa. Oh, pero ni uban ra man ko sa grupo nga wa na ko nailhan ba. Kabal Pilgrims blue butterfly. unsa de? Butterfly. Hong with land part. Na Chinese na English. Kana mga butterfly. Gamit kini sa tuwa wa na ni gamit eh. Oh sagdan ra. Libon. Libon nga gid. Thank you for visit na kortahan pa nila. No entry man ni re. Dirita. Badlungon. Hindi ka hindi ta magbasa-basa no. It's a tiger. Oh, oh my God. No. Ah. Dako kayo siya. Dako. Bili ko dako. Ang bitin. Wala, kalami oh. Sabi ni... Can I touch? Oh, no. Ay. Makayawan man sadda. Ha? Makayawan ko. Wala niya correct. Wala niya correct ko.
Picture be. Mahiwagang bato. Around the world. Tinuod man ni siya nga murag formalin no. Kanang kuan mga tinuod man ni. Mura siya gi-injectionan siguro ni Bepermi. Ang iro. Oo. Nice guy. Ano lang dito? Nakita na. Hoy, murag tinuod na ni siya. Greater. Ang pangalan niya nga kuan books, di ba? Oh. Maka Philippines man. Dito mag-live diri yan. Dili. Ah, pwede man siguro, pwede. Ano ba gingon ba mo dito ang picture, di ba? Pwede ka. Wa may ka. Kung may gingon di ba? Oo. Pero kung mag-live dili na tayo enjoy. Oh, videohan na lang. Pwede man ma-enjoy man gud nimo. Tropical. Aquarium, the kuas is the gold lagi. It's gold. Bakukang satu. Samuang bakukang. Forest. Adaptation. Kung galing ko signal diri yan. Munamang gud ta sa ilalom. Mang nagpuyo dire bay. Dili makita ni tago. Ni tago ang nagpuyo dire. Yeah. Dot scale and snake. On leaf. Mag-video na lang. Hindi ka lang kung signal. Oo, video na lang. Tanawa ang ibabaw, tubig na. Oh, dili. Dito. Tubig po na ng ibabaw, oh. Snakes.
Huy, tanawa, Miles. Oh, mga kahoy man, ini diri sulod. Yun sa kanin nila pagkuhan. Gamay pa ni panganin mo sa una, Miles. Gagmay. Kahoy na siya nga ngit-ngit. 에어컨 속 끼고 나서 그거가 하석기 연습. 와, 이게 왜 쓰면 안 돼? 와, Oranggutan. Nawala na ba yung oranggutan sa kuan bay? Ah, kag. Hala na yung mga salag, na pa durian, durian man ni. Isa durian. Kana o tanawa na bunga o durian. Ay, oo nga. Durian man ni. Hoy, oranggutan. Nara o. Oo. Patay na siya, kuan na siya. Mura na siya kuan ba nalay. Ah, wala diri ang oranggutan, murag kuan na lang na siya pareha tong kuan dito. Dili gid siya kuan ba? Ang oranggutan man kay naa dito sa kuan ay. Dako siya. Siguro na ani sa usaw na niya gigikuan ba pag virus. Bitaw. Kay gitago ba ya ang katong na. Hello. Wala, nindot diri. Nindot to diri. Tindot siya Miles no. Tagay niya ko nang ako imong video diya ha. Kung katong pag ani na mo ka wala ka. Hi Miles. Kuan ni siya oy, video. Piyo. Pidiler piyo. Hindi pa tayo pag lalaki. Uy, naging buhi ano? Nabitaw. Mga buhi ba ni pag uban dili man guna ta makita kay ni tago. Unsa man ni siya? Seagrass beads. Seagrass beads. Pwede to din na? Oh. Human culture. Nindot man ni dire. Sulod ra na siya mag-exercise dire. Oh. Sa una pa man na siyang panahon ba ya?
Tanaw sa tagsini. 只要有對手嘅，就要落田幫忙。到咗小滿又開始忙，水稻響呢個時候含苞，最多病蟲害，所以除咗要除蟲，全條村都去趕廟會，裝香稟神保佑。小滿時最多梅雨，如果唔夠雨水，就會影響稻米嘅生長，要靠人力灌溉。Maklaro ba dili na makwanto sa sulod? Tayo kayo doon, tayo.一同學唔好控制其他嘢，唔關事。Please don't touch. Nindot kay dire kay na toilet. Nawa. Ako, nakikita. Limpyo gito. Ha? Limpyo. Ang nanay mga kwan dire oh. Mga original ni siya nga crab nya. Gamit buaya nga panit. Okay yung sinina? Uta na wala gud niyo. Ka mga kwan oh. Kana ilang mga kwan oh crab. Bantay ka? Asa nag-live ka? Nice rock, uy. Nag-live ka? Oh, wala, uy. Video na pwede. Wala yung sigdan. Dagang nga projector. Ah! Lara. Live ka? Wala. Video rin eh. Hi, Mans! Are you going to airport? Galing airplane, no? Ay, wala yung plane. Oo. Ako, di ko na. Oo. Ibutang ko na sa imong kuan. Under repair. Motor droplets.
Mga creatures. Don't buy any ornaments or medicine made of the sea. Uy, sulit ang atong bayan din ng price taon. Oh. Sulit ang pagbayad sa gatay sulod. Mo ni tubig, water man. Muna itong giganya, diba? Ba nara oh, mo to siya. Mo to akong ibutang. Unsa iyo sa water ba? Oh, nagliki ang basakan. There seems to be a lot of water on earth. Only very small amount of. Do you prefer this environment? Wow. Ngadto Miss Lasang. Lasang. Lasang na gyud. Ano ni atong mga kuan? Wetland jud. Oh, wetland na gyud na siya. Hi, wetland. Wow, na gyud yung wetland. Payong tumor. Oh. Ulan na gyud siya kinahanglan ginapaning ko. Wala ni uwan oy. Nandiyan ni mo maayo ba? Pero init katong naan init jud kayo Miles. Pero kana kung wala dili po init kayo. Pero ulan gyud siya. Dito ka. Una dito. Atubang. Uy, nahubsan man. Nahubsan siya. Bago man good summer, no? Sa una ka, dili ni siya kuan mas. Daghang ka ng tubig. Ha? Mga lang kita dito. Este mo ako. Ito lang Discovery Center. Visitor Center. Exit. Stop of no entry man na. Stop ra diha. Nara, oh, dili, oh. Birds have ears. Sana all. Oh, wait sa ha kay kuanan ta ka diha. Videohan ta ay kuanan ta ka diha. Oops. Sa kay makuha man dahil siya itaas gamay imong kuan. Picture lang din ako din mo niya. Ipasa. Uy, kanami sa tanaw mga bata nagduwa. Saan ang alaga mo?